Ayo. Na sila ma'am. Sa KMBI ma'am. KMBI. Taga-adlaw sila maglakaw ma'am no? Taga-adlaw na sila naglakaw ma'am. KMBI. Salamat mama. Ayo. Ayo. Tao po. Ayo. May tao pre. Plaster sa nato ning camera para makasugod ta sa atong intro. What's up pre? Oy, ikaw rin na kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon, gasigar gihapon ang mata sa kamera for to this video pre. Kapuya ning style la pre, narbaho na sa ta pre. Pero mao man atong ganahan pre, drive ba. Drive sa ko pre ha. Pinaasar gud ta maabot karon kapoy po kay sige tagpundo anang kuan diha. Lakaw-lakaw gid ta. Pahilis gasolina ba. Adtuon na to ning mga client pre nga nagpasjo na. Patay kulbaan oy kinsay maadtuan ani karon basi mapilian sa promo ba. Hala. Tago na lang gyud mo daan kay naa yung gwapo nga kolektor. Mura pod ning turko pero gilahi lang nako giturki na nako karon. Mao gyud ni sila ang nabunutan sa kong promo karon pre. Ay tao so. Ayo. Na sila ma'am. Sa KMBI ma'am. KMBI. Taga-adlaw sila maglakaw ma'am no? Taga-adlaw na sila naglakaw ma'am. Inuman lang sa tubig pre. Kinsa koy di uhawon ana pag adto nimo wa didto nagsigin lang yung lakaw pre. Sa una di pa man tiglakaw sila sir karon nga nakasulod og KMBI sige ni maglakaw halos taga-adlaw og lakaw mura og mga artista. Apoy uban client pre sa una himsog gayo karong nakasulod na og KMBI wa na perminti lang kalinturahon, perminti siponon, perminti mo hospital, labot naglibog ko pre. Matay murag magpagasa siguro ko pre kay murag nahurot man gasolina tong dagan ani pre nya wa pa man nakolekta din. Nasuya sad ko ni taga Petron pre kay grabe kalangayan ni mga tawhanan ni sige kog ipasa lami na kay mo bunot untag 45 pre may kay ako nabunot ra 100 ra gyud 45 ra gyud tong itubel pre nya plus 5 50 ra gyud unta 50 lang boss full tank na huna-huna ni uncle ba patay unsaon man ni pagka full tank no 50 ra man basta kay full tank na larga na sad ta pre haya trabaho sirag paragandagan sa motor ba sirag pahilis gasolina ba diri na sad ta diri na ta maningil pre KBI pwede ra ikwan. Abi daw ni ma'am og GNT pre wa daw siya kabantay oy. Kung nakabantay to pre nagsigi pa kog ayo karon re. Ayo. Pero kani si ma'am pre mo bayad magid ni maayong tao magid ni pre. Salamat mama. Balhin ta diri pikas pre kay basig naa ba kay tagaan-hin ako diri pre wa magid ni kay daghan makinig ayuhonon nga mga jeep pre kay tag-iya manig jeep sa dai ko nag-anhi ani pre ay para di mo masaag og tinan-aw diha ba kay basin maabot mo buhangin si mo kuna buhangin guro ni pero nara kog sa pre saag gihapon ka basin nagtan-aw ka diha pero masaag gihapon ka ba. Ayo tao po. Ayo may tao pre. Automatic na kay wa may tao batsi na dayon ta mga nap 20 lang kaayuhan pag wa na gyud na anyo 30 ka tuktok wa gyud awa na uli na ta pre pasi na ta uli na tag opisina ana ra kung kinsa goy mabunutan sa tong promo karon nga adlaw kanira man gid sila di biradahan na nato dig kumot diri sa clutch og sulitor gamay kita na kag mga exhibition ni Migo George pre nga pala tayo gatir ang motor pala tayo na to diri pre kay traffic na majud kayo tanawa diri ra ta pre bahala baka bangga na mga chassis diha pero atik na pre palangga kay na tong motor niya ato na yung bangga diha dako-dako duwe tag gasto ani basin makapanglingo na sa das gasto ani og na poy mga tatsa ni duwe ganahan mag-drive og ni mga tatsa nitong motor pre ngato ingani nato ni kapalangga pre di pa ta kaadtog office ani pre kay naa pa day ipa CIBI si Lowe nya mag business assist pud siya karon dire pre at the same time pa-validate na lang pud pre para isa nang sakay ba sakay gyapon ni pre dili lakaw ni kay nagsakay may motor para isa lang sakay dili na gasto og gasolina. Morning store sa among si Ayon ron og among i-business assist pre. Dako pud kani siya potential pre kay dako man pug tindahan niya diri sa subdivision pre siya ra pud ang naitindahan niya ingon ani kadako. Atong in-chip karon na pre gwapa kay na haba ng hair ba siya perminti pre. Samtang ga business assist si Louie ra pre need pud res palibot pre. Kung unsay mga negative nga posible nga makapahinay siyang business pre sa so far pre wa gyud makita pre. Okay gyud si ma'am pre niya ang karakter pud pre goods pud kayo okay ra. Di man ta mi mudawat ang mga snack pre pero gihatagan na mo gud
pre nya gibutang na gyud daw ana di na gyud kabalibad si Marbiani og si manager. Ikaw daw ako tabang si Sili pro ko diha. Dana lang daw ka ano nga gani sa klaya. Ay kung palingi na. Kita ko ni So mo mo during validation pre sa Matina Pequeño rani. Unya transition defense din midri sa office pre. No, busy na kani sila pre kay padong man ni sila i-audit. Ayun na sila. Kami, samtang busy kaya sila pre, ano po nagka-busy-busy po na og kuan sa handa sa among birthday girl. Dugay na ni nga video pre karon na gyud na upload pre ba partungod sa kabisi sa kinabuhi nga perminti lang kabuhion pre. Nanawar ko na pre busy po kay nagkuan-kuan sa mga resibo ra man bag ipanghatod jud nga ipondo rabi na ni adra sa Durabak. Og na kwarta lagi ng mga resibo ha kung ipanggunitan diha pre na dato ni gyud ko karon pre. Uy siguro pre wala na was KMBI karon pre na kog marayag pre nagpahayahay na. Pero kinsa may nag-ingon pre nga maghanda ni sila din nganong gibutangan manig pansit re nga di mo kumukaon og pansit pre og isa pa ngano ang subak ani karne nagbalik Islam na ba ako busy kay mga kauban pre gipangkapoy ni gyud siguro na sila ba pero tungod na may pansit riskilid pre dili na sila kapoyon pre gunahuna na sila piti kinang pansit unya mahuman mi re tanawa piti kining pan pre gipagisi-gisi na diha kani nga celebration pre birthday ning ading happy birthday ading bahalag partanan tong dugaya imong birthday so taman karon ro na-upload yun. katong performance iba. Ako na na pag-birthday pwede ba? Mo na siya pag sa evidence mo gud. Isa-isa hon gid ang check. Yes. So usa man ang prayer ni mo. Happy birthday. Uy unya ra. Busy kayo mong darling. Busy-busyhan. Happy birthday. Extended birthday celebration. Happy birthday to you. Oh, wala pa yung kuan. Siguro magkuan. How old are you? 30. What is the 30 na ka? 30 na ka? What is the color of your panty? How can you describe it? Tinidor. Ay, sorry. Picture ba? Anong yung camera? Abi ra ka charge mo ko. Sige na. Ay ka na nga. Wala pa. Happy birthday! Happy birthday to you! May the Lord bless you! May the Lord! May the Lord God! Ay, Lord! Mao gini ang ganahan sa opisina pre gwapo kay sa mga tingog gusto mo tumukanta nag happy birthday pre na gyud na sila itulo kaputahe nga kanta na humba na ipinaksiw ug na pinakagi nga ginagmay ana di makaya na mga kanta pre klasik-klasik mga tonada ba klasik-klasik mga timplada patay ni birada na pud si Migo George pre ni kuha na sa pansit re daghanon yun ako ni butangan ako og pan gimabuhi na mga paborito no ipalaman yun sa pan ang mga pansit pa to oras at bang pre ni ket nagsugod pre plaster na standing position na taron pre para ang pansit largo na gyud sa tong bagtak di na mo sangit sa tiyan ba wa na hurot ang pansit gikas planggana kay gibalhin naman ni Bigo George sa balde pag ingunan ni nga mga event pre di gyud ta pagansi diha kapoy be kay ayo sa mga balay pre no nakubala na ko ni akong kamot og tinuktok sa ilang mga portahan gilingkuran na sad nako pre kay kung bagtak na puno na magpansit pre nya ang tiyan no apoy sulod diri na putos lingkod pre kay para largo na pud sa akong tiyan di na mo largog bagtak pre kani pre kay pahuman na magini pre kay nahurot naman akong ipangkaon diha pre magpasalamat na dai ko sa inyo ha sa tinuod di magsuporta og nagpadayon sa mga followers ug viewers gikan sa sinugdanan hangtod ni mahuman amot na ba ni kahumanan murag wa man ni kahumanan daghang kayong salamat sa inyo pakipalo lang po sa akong page ikaw daw